Kahoy. Di man ka nang kahoy. Dito sa patag na ko. Ha? Dito sa patag. Oh, yung asa layo kayo? Ana ila yung ginaon. Wa may sakyanan dire. Ana aman pero namin motor nga. Lakaw mga bata. Pila ka kilometro imong gilakaw? Ah, gidi. Basta mga usarag kilometro kape. Ah, minuon maayo kay nastuhod nimo. Ako lig-on ko. Leg-on po kayo. So, manghatag mig pinaskuhan nimo, musugot ka? Salamat kayo. Ah, sige. Butang sa niya, di na mo madaatulor raman ni noon ka. Gamay rin noon ni. Tagay ta per, usa per. Kani ang ngayon tagaan, guys, kay kugihan kaayo, no? Kugihan nga pagkatao. O dara, mahal na imong lugaw-lugaw. Salamat kayo. Okay, nyap ato sa pagkapinan og pangkuan sudan. Palitan nimo og sardinas. Oh, sige. Oh, dara. Salamat kayo. Okay. Sige, mao na to. Hinahinay. Madam Pislat. Oh, nay mutana nimo kisay gatag, Madam Pislat. Oo. Okay. Tara, sige. Sige, bye-bye. So, nindot kayo maka, ang feelings, guys, nga makapalipay tag tao, no. Hangtod nga makaya nato, guys, buhaton gyud nato, no. Sige.